pag ma-apply kag kuwari is makabalo gyud ang barangay. Kay dito ka manangin sa barangay daan o magkuwari ka. So na resolution sa barangay, tayon pasa din sa munisipyo ang kanang imong permit. Even ang DPWH, NIA, tanan nga line agencies na permit nga issue sa imo kung mag-apply ka sa kuwari. So dili gyud basta-basta ang pag-apply sa kuwari. Grabe tedious kay imong requirements, dagan kaayo siya. Will submit all the requirements nga para ma-process yang kuwari permit up to the MGB for resolution, for board resolution. So after na kung mapas ka sa Technical Working Group Committee through PMRB, that's the time na endorse ka ni Governor for signatures imong permit. So si Gov gyud wala say kuan kay involvement sa kuan, kay more on sa bitaw ministerial. Kay tanan nga processes kay agi man sa legal nga procedure tanan. So wala may shortcut sa procedure sa pag-apply og permit.